pulot man. Gamay ra mo akong gipalit na pura. Hala di man magklaro atong bangs. Hello, good morning. Oh, good morning. Good morning nako kay mapay pagmata. Mamahaw. Mamahaw ta mga ba nako ay oatmeal diri char, oatmeal. Nya nako ay lipo slim diri kape. Nya kani mo ni akong paniud to. Dara pritong bangus. O gamay ra kayo ang rice, tulo ra ka kutsara. Ako budget. Nya unaon sa nako ang pamahaw kay pamahaw paniudto naman ni siya, dala-dala na ni tanan kay nautuhan magmata. Di bitaw ganina ra ko nagmata ka nang nag-asikaso pa ko sa delivery nga mga soft drinks and drinks. Nya nag-arrange pa ko. Namutang pa ko di are sa atong freezer. Nara atong freezer di naman na malihok atong kamera kay mabungkag man na. Kumusta man mong tanan? Maayong udto Pilipinas, maayong udto na pero mamahaw kog oatmeal. Kanira akong gipamahaw kani. Parisan na kog kape, nyag mahuman ko ani man udto na sad ko. Dala-dala na ni tanan. But makaya baka no? Tong sulayan. Challenge. Kay late na kayo, late. Ikapoy jug mayo akong tunga aghapon man, kapoy kayo lagi. As in kapoy. Mana nga. Naluyahan jud ko. Naluyahan. Shoutout ninyong tanan mga unta. Kani mga bay kay libre ra ni kung mopalit ka og napo ka pansit kanton. Nagkuan sila karon nagpromo ang pansit kanton kung mopalit og napo ka buok. Nay libreng ingon ani. Nya 30 akong gipalit para tagsa silang tulo. Nya musaw-saw lang ko. Wa lagi mo comment, wa ko kitag comment. Sorry ha, shoutout na lang sa tanan. Makuha ko sa ka-cellphone be kay di ko kita sa comment. Saan yung account mo niya? Ha? Wala account si Papa diri? Di ko kita comment. Yan naman na di man makita ang comment. Sa mga bay. Asa raman ron? Naipo si Saidi. Saidi Vlog Cardenas. Dara inyong comment. Kita na diri. Si Lynette Martinez, shout out by Princess Tizon, shout out. Di lagi ko kita diha sa atong live, walay comment. Lynette Martinez, Bibi Alejandrino, halo hindi ka gab, chubby naman ka, nya anak ka nga na anak ka sa Pinas. Yes, Bibi Alejandrino, chubby na ta ka, wa naman tay stress diri. Oh.
dito sa laing nasod kay stress man kaayo. Stress sa amo, stress sa kauban, stress sa mga anak sa amo, stress sa mga kamag-anakan sa amo, at higit sa lahat, stress sa pamilya sa Pilipinas. O, nya trabaho pa imo perting daghana sa kakanaog, sa hagdanan, hala, birada. Nita Kizon, hi, bye! Shout out. Nawa na lasa ang kape kung saron tamis baron ug tab-ang kay tamis man dagay ang Quaker unsa ka. Bye caregiver Nadia, shout out. Mga unta Jing mga unta Jing. Patricia Faith, shout out Patricia Faith. O di makita ang comment sa live kay nakakuan man data, naka-auto rotate. Elizabeth Kayuna Binag, shout out bye. Thank you for watching. Shout out Junlin Bagaso. Nahurot na atong pamahaw. Usaka Quaker. Hurot na atong pamahaw, usaka Quaker. Ay, talagsa raman sa gumukaon ani kay mukaon ko aning Quaker kay paminaw na ko kanang wa na ko'y ngipon. Agoy, unsay syud anato? Bay apatan piniritong kuan. Piniritong isda. Humana ang pamahaw. Awa pa day kay napay kape. Ug mo inom ko aning Liposlim nga kape mga bayno kay sige lang kong pangihi. Sige lang limpyuhan ang akong tinae. Nakabalik ka rin sa kanila kahapon. Yes, Nita Kizon. Kasi, bili ako ng itlog ng pugo. Pinakay ka ng stick glow? Stick glow. Shoes glow raman na ako alot. Pwede madagay na sa mapapit ng lot. O ibutang dito ni karatula. Karatula. Rugby na lang. O, lami lang ni. Balita na balik 5. Saan na imong balbitlan? Kung siya ka man balik 5 ani, ulami lang ni, uli lang. Ako kay Pao. Pagkamay raman akong gamiton te. Oo, ulami lang kay. Ayaw lang bayli. Kay, iuli lang. Ako raman ang igamiton good. For family use only. Ay, Ubay kay, bumili ako ng itlog pugo. Mag-quick ako ngayon, taod-taod. Naglungag pa ko og pugo, itlog pugo. Kuan man good, wala na ko'y laing mapalitan, nahurutan na diri sa Lapu-Lapu. Doble man imo carbs, dili mo ipikto imong lipo na kape. Ipik gyapon bay Maridel, talagsa raman karon raman ko nag oatmeal. Nya gamay ra akong rice pod. Ipik gyapon. Amping inday pagmas for safety. Elaine Idanaw, magmas ko magkaon. Magmas. Naaraman ta diri sa balay. Okay ra na. Magmas. Kaon sa ko ba? Ay, sa ko pamasa ba? Kaya gikapoy na ko ng mas. Sakit na akong dalunggan. Malang maputol. Hindi hala. Sausaw dahil sa ginamos. Ang pinirito ba? Bay, linit kaning tagsa na kay kumukuha ginamos ron. Kay, kuhaan ka ng acidic na kay ko, bay. Super acidic na kay ko. Charlotte, Generalaw, ali. Binky, si Bunga, shoutout ni Mida sa Japan, mga unta. Ritong bangos atong sudan. Di, kaning, giun-un ni siya mga bay, giun-un niya. Pagkahuman, giprito. Pakser na bangus siya, tapos pinirito. Ang sarap. Tes, Curibak, Cube, shout out, bye. Dali.
Time sa. Bahin mo. Mag-anad mangud mo og pakanon mo nagkaunta. Mga unta mga bay. Ang layo hindi kabkab. Gabi na kayo nakauwi. Oo, 6:30 may naggikan dito ni Ate Cha. Dayon. Naabot mi diri 7:40. So, usa ka oras og 40 minutes ang biyahe. Usa ka oras og 40 ka minuto pabalik. Kay wa na kay traffic. Pagpadong dito, traffic kayo man. Cici, shout out Cici. Kuan, bangus ni siya bay. By Giselle Jones, bangus. Ano to kung silupin? Magsilupin day ko sa akong kamot kay. Now niya mo palit. Wa kay mo palit ron kay naniud to ang mga tao. Shout out by DC. By DC, Hubiro, Britannia, shout out by. Mga unta pila imo life for coffee. Na ay 150, na ay 295. Maadto pa ko sa min kay nahurot na ako adiri. Maadto pa ko ugma siguro sunod adlaw. Kulang tan-awon akong schedule, busy kayo. Nya, taon-taon mulakaw na ko. Kaon ka dyan. Yes, bye, Lynette. Na-live sa Ate Charing kahapon. Tanawa lang ninyo. Agto lang mo sa page ni Ate Charing ang Rina ng South Korea. Hindi kabgab dyan at ko tagabuho. Shout out Rimon, gapa. Sara Ugay Platino, shout out ni mo ba? Shout out ni mo diya sa Bangkal. Hindi pwede silang bukog bay, Maridel. Wala man, unod bando akong gihatag. Hindi na pwede bukog. Ay, naog. Ingani sila magbinasus lagi basta magkaunta nga tagaan. Kuman na gitagaan na ako na sila mga bay. It's not enough siguro. Oh. Time sa wato na to si Dudong Kubkub kay nato dang sudan. Nagbahin-bahin rin mi sa among sudan kay gabi gahapon pa man nga sudan giinit ra. Kaon ta ba Eliza Pripanya? Shout out sa taga Kasya Bangkal. From Wailhi, Buaya Dagat. Tike, naog. Di ka taga-asan na, Madam Wakwak, di ay, ikaw sab. Taga-Buhol si Madam Wakwak. Nya ako taga Manlabay Dumingag ko. Sambuanga del Sur. Pero naan ako diri karon sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu City, Cebu. Diri na ako nag for good. Shout out LLT Ariglado More. Shout out bye, kumusta bye?
Si Janice, shout out Janice Resonable. Shout out ni mo diya sa Taguig City. Wa ilhi buaya dagat naara ko diri ibo. Dool na ta. Naara ko diri sa Ibo Seaside. Sige migbaagi diya sa buaya kay akong karinderya naaman sa Sudtunggan. Ang sudan kay nahurot na. Bye Rina Rianso. Nalimot ko by Rimon kung asa dapito sa Bohol. Hi Glenn, coffee mate. Shout out. Take care. Naog. Kaon kag oatmeal, hurot naman. Hurot na ang oatmeal. Te, salamat kay te. Welcome. Asa makapengong tike? Nasa kon. Shout out na diya, shout out. Naog. Musalo ka na ako, dili mga daw ka pwede rin buko. Nag-atang na ang Mingming. Maridel, Hardin, wala pa. Nalibo nagbalik eh, wala na money. Wala na budget. Bye Lindel, J Pataan, shoutout ni mo diya sa Dilyuso Mahayag. Hala, Ibo ra de ka. Oo, nara ko sa Ibo, Mausait, Versaga, Bulambaw. Nara ko sa Ibo, luyo sa Kalunod Itiri. Ang Kalunod Itiri naman sa highway. Nara ko sa luyo. Agoy ang Mingming. Muha na ng kamera di atike. Sige. Dali Nespe. Manatag kaon. Judeline Kruger, hindi ka ba pareha sa taga Sambuanga del Sur pod ko. Di ako Lapu-Lapu City, Basak. Oy, nadi ka sa Basak ba, Judeline? Na akong karinderya sa Sudtunggan. Unahan sa Sudtunggan Elementary School. Agoy, ang iring, nagpaduding. Yes, Sister Bay, Christita Hill. Naana naman silang mukaon pod sila. Pero giuna na kog hatag, nakuwangan. Giselle Jones, pa shout out ko bay sa Cabrera family sa Osami City. Salamat bay. Shout out sa mga Cabrera family dito sa Osami City. Alfie Buates, shout out Alfie Buates. Maricar Tanghal Arqueo. Hi idol, pa shout out from Bacolod City. Shout out ninyo dito sa Bacolod City. Salamat kayo. Wailhi, buaya dagat. Ate, walay yuta baligya diha kanang data-data. Huy naa, dito tapad sa ako sa Timpulok. Kung nakadaon ka og 30k kay kato ko 30k man akong gidown. Pwede na ka magbalay. Pwede na ka mag-start og balay. Naay ko naapay bakante sa akong kilid. Sa pikas sa kilid nako left and right. Ang katong sa akong left, 60 square meter. Ang sa akong right, 50 square meter ang available. Gora na. Hulog-hulog ra, 5 years to pay. Mausait, Bersaga, Bulambaw. Magkita tamam para kita ko nimo personal. Invite unta ti ka Simba. Sige baya ko nimo tanaw sa imong vlog. Salamat bay, Mausait.
Rego O Perocho, shout out by Idris Fintas Gym Kuwait. Uy, naka sa Pintas deron dihabi ako sa Alfintas Block 4. Diyan nakilid sa Jaginganan. Naa diha akong amo kana permirong balay diha sa corner. Munay balay sa kong amo diha. Upat na kapalapag ilang balay. Bye. Bye Rego Perocho. Kabantay ka anang Jaginganan diya sa Alfintas, Block 4. Kanang Block 4 din na, kanang first balay dira sa corner. Munay balay sa kong amo diya, bye. Eliza Pipanya, kamusta yung biyahe nyo kagabi? Galing sa kanila titsa. Okay lang naman, pero masakit sa lobot, masakit sa puwit. Pag nakamotor, mas napapagod yung pasahero kaysa sa nag-drive. Rika Kyrie Revelia, shout out by Bernadette Merilito Baguio Casquijo, shout out ni mo diya sa Cordoba. Grace Kamay Maghirang, shout out ni mo ba? Pila ang bulan ate? Depende sa imuhang kuan kay ang ako ang 150 square meter dito kay 10,000 ang bulan. 5 years to pay. So, nahulog siya og 750,000 tanan. Dayon, ang 50 square meter, 3-4 man dagay ang monthly. 3-4. Pwede na ka magbalay. Dayon, nanay dagang balay dito. Dito ko atong isang adlaw. Dana Amirol Oy, shout out by ni mo sa Greece. Si Angelica Macapubri, Ankeliano, hello ni mo sa Manila. Jels Cota, shout out Jels Cota. Maria Flor de Liza Vidal, inday, pila kilo palit ni mo sa Jarger. Wa man ko kapalit, mahal kayo ang pack diri kay. Kung ano man grams raman ang nakabutang. Murag 200 grams, mas siguro to 150 grams kay sahay 100 plus. Ya, dito sa Park Mall bro, barato say na sila 45 pesos. Pero perminti man sila mahutdan karon. Asa man na dapit Maria, Florderisa Vidal, asa ka dapit uy tagai ko, papalit ako kung doon lang ka. Cheryl Agazon, hello ni Budia sa Kuwait. Si Kimberly Tampos Argente, shout out by Mayong Udto. Ikra Grace Vicente, shout out Grace Vicente sa Santa Cruz, Mahayag. Maria Anet Sumalinog, shout out ni mo ba Manila na yaw, shout out Grace Kamay Maghirang. Pabati po sa asawa kong gwapo, salamat po sa pagbati. Ayan, pabati daw sa asawang gwapo ni Grace Kamay Maghirang, sana all gwapo. Marlon Espra, shout out. Ordiri ko ha. Telma Alvisa Upo, day kabkab, pa shout out sa tanang taga-Anahaw, Hindang Lete. Shout out sa tanang taga-Anahaw, Hindang Lete. Asa naman ko dapit? Hindang di ay. Luz Cabillion Ruiz, bay shout out sa Basak Ruiz. Shout out sa Basak mga Ruiz family diha. Watching from Bahrain. Idol, asa man kada Bisaya ako sa gawing Mahayag Zamboanga del Sur. Uy, bye, Rich Aikri. Akeri, unsa lisura na mabusngi man tani mga anbay. Revelio silingan ra taglungsod kay dumingag amo Ya Mahayag inyo Mahayag Zamboanga del Sur. Dumingag amo bay. Diha man ko nagtrabaho sa una sa Mahayag, dira sa ubos anang munisipyo kanang nay big shop diha. Katong third year high school ko. Di na ako basta bakasyon, April ug May. Diba na ako ipalit og notebook og ubang gamit. Para maka-eskwela ko na ako'y kwarta ba. Salamat sa shot at tinday, pero wala man gihapon kay adtuon man sa akong papa, iyag tigsweldo na. Sharon M. Lefler, shout out. Angelica Macapubri Aquiliano, shout out nimo bay. Asa naman ko dapit? Oy, asa na dapit intay kabkab ang yuta. Maria Anet, diri sa Lapu-Lapu.
Mahal naman diri ang square meter, 5,000. 5,000 square meter ang 100 square meter nimo, half million na jud ang kantidad. Sister Bay, wala din mo nagluto para sa inyong karinderya? Nagluto, Sister Bay. Na dito sa Dudong Kubkub. Siya ay nagluto dito. Unya pa ko tawd-tawd kay mag-quick-quick ko dito. Angelica Macapubri Ankeliano. Kaon-kaon ta. Oh, dool na kalsada ate. Medyo sudlunon siya. Sudlunon siya. Celine John Soliano Bakita. Shout out day. Pero dool kaning daghan na kay balay dito man. Juna, shout out Juna. Oh. Rigo Perucho. Dili man ta dato. Kuan lang nanatay mga makakaon na tag sakto, na makabayad na tas tong bayro nun. Dili jud dato, mas dagko pa kayo nagbayro nun ng mga dato, wala mo kay balo. Dagko kayo nagbayran tax, mga bills. Oh, mas okay pa ganing kuan. Okay ra na yuta ati og naa na titulo. O naa titulado siya mga bay pero wala pa siya na bungkag. O wala pa siya na bungkag pero titulado siya. Shout out Inday from Samar. Hello madam. Patituluhan ra ka kung maimpas na ka sa imuhang gibayran. Juna, shout out Juna. Rian Hontilia Tundag, hi Inday Kabkab. Shout out sa akong mga family Tundag sa Sambuanga Pagadian, watching from Malaysia. Yan, shout out dira sa pamilya ni Rian Hontilia Tundag sa Tundag. Sa family Tundag diha sa Pagadian sa Sambuanga del Sur. From Rian Hontilia Tundag. Shout out ni Ana Cruz sa Cebu City. Shout out Ana Cruz from Fred Bregonia. Bigornia di ay. Nita Kizul, shout out ba sige unsa nga baryo. G Banina. Uy, nag-post bi ako sa una nga nay available. Ambot nakuha na ba ka karon kay? Katong dito sa Luyo kay nanay nakakuha. Nakabalay na sila, dali ra kay sila nakabalay. Dali ra jud ka makabalay basta na kay kwarta. Pero wala kay kwarta, di dugay jud kay ka makabalay. Kadtong ako gani kay ako na tong paatupan. Dili na lang ko mag second floor kay wala dili kaya na. Daghan kay itong kahoy kadto na lang akong ipaporma sa atop. G Banina, hello bye from Lanao del Norte. Oy, shout out ni mo diha sa Lanao del Norte, taga Patudan man ni akong kwan. Kung pare si Dudong Kubkub taga Tubod. Patudan Tubod Lanao del Norte. Zed, Brianna Colonia, shout out hindi ka watching from Kuwait, gimingaw na sila ni Mudere. Mga kamil, bahala sila gimingaw na ako wala akong mingawan nila. Oh, Ermina Romari, sila hindi adol kay kanamo diris Basak Pardo. Thank you ba Ermina Romares. Rian, uy, nag-deliver bi ako diha kabsa sa Pardo. Kapila na balik-balik na mi sa Pardo. Ermina Romares, sila inday idol kay kanamo. Naantay magpaluto karon ning ko pwede ugma lang na ako'y lakaw ron. Ugma lang lunch ug panihapon. Oh, salamat inday ingon si Rian Hontilia Tundag. Welcome bye. Wairi buaya dagat asa ganito dapit ati ang yuta kay mo adto mi. Nas Timpulok. Sa Timpulok, loyo sa Timpulok Elementary School, pangitaa lang dito si say ngalan, nalimot ko. Asang balay sa kuan kaning head sa guardians. Ay mo na tag-iya dito. Asay balay sa head sa guardians. Inig sulod nimo sa kilid sa Timpulok Elementary School. Ha? Na dito ang ako ang gipatukod, makita nimo nga nalibo na tawon. Oh. Recital Sister Bay na ako kung mupalit ko yuta diha murag apartment style. Gusto na ko kanang murag na sa sentro aron nay daghan mag-rent murag studio style ba. Uy Sister Bay, naibaligi akong amigo, 1M lang siya, up and down. Pwede jud kay to nimo parintahan. Mabawi ra na nimo bay, na kompletog mga gamit. Iya daw ang ikuan ibilin pati ang iya mga furnitures kay mulargahay siya og US. Baligyan niya og 1M. 1 million. Up and down. Sindan di ka sa picture ha.
1M daw iya baligya. Oh, nindot kayo ba? Kuan iya gyapon tong balay katubi tang gi house store nako nga 4 million. Ya sad to nahali na to. Nahali na tong 4M nga akong gi house store. Dayon ang iyang usa ka balay 1M. Daghan mo na siya balay upat ka book na iyang balay kay kuan mo na iyang gihimo sa una kanang buy and sell kanang mopalit siya din niya pong ibaligya. O kuan ako si Sir Bay i-message ko ha. Sindanti ka sa picture nindot kay ako man tong hangyaran akong ayaan nga naa sa Dubai. Manager sa KFC. Ilisad siya, sayang kayo. Ako'y naikwarta, ako to paliton para investment ba. Hello, Inday Kabkab, kumusta po? Shout out Rena, Curtis na boss, okay ra gihapon. Kaon na Inday, kay mukaampog ko. Human naman ko kaon, busog na ko. Bye, Judilyn. Hello, Ma'am Inday, mga unta diha. Pa-shout out. MG Alcos Mansales. Hello, shout out G. Banya na, maigo ko ba? Ikaduha nga municipality, gikan tubod. Sa maigo ka. Binakog maigo. Sa maigo ka. Oh, maagian man na. Paingon kag mukas. Ato kag usamis, magbards. Rana. Curtis na ba? Silo Inday. Shout out from Tagum City. Salamat ate. Way sa pa yan. Waili. Hala, pag-invest dito. Palita tong nasa kong kilid para silingan ta. Oh, hello Day. Pa-shout out from Davao. Shout out Rose Ramos. Sheila Sabanal. Shout out ni mo ba? Tahan Langit Idna. Shout out ni mo sa Ormoc Leyte. Wow ma'am, pakipost ang balay ka ng 1M. Sige Joy Pastidyo. I-post na ko ha. Ako aram kung gipang send sa akong mga amiga nga. Pwede mo palit. Wala lang na ako gipost. Akong i-post karon. Ay, pero pangutanon sa nako akong amigo kung basi nahali na to. Sayang kayo nindot biya kayo ay 1 million. Oo. Pa-shout out Inday, nindot siya up and down nya. Fully furnished. Gipagupahan na to niya Jay. Yan ang gibag-uhan og pintal. Bag-o na tanan, wala na may problema ato. Yan na tong gipabag-uhan og ingko nga kay ang ubang furniture yaman dagay gida sa iyang main nga balay. Pero pwede daw niya ibalik kung na daw mo palit. Yara daw ibalik tong mga naa dito nga furniture. Nya murag na to'y free nga aircon. Murag ana. Nga mahal ba kay aircon kato nga aircon ganing na bang di remote kay 34,000 na biya na. Mahal kay na ba? Oh. Joy Pastidyo. Okay. Rosalita Abinales. Shout out. Sige ha, i-post na ko. Ay, pero, ayan ako i-post. Pangutanan sa ako, basig nahali na to. Rosalita Abinales. Shout out, bye. Pa-wash out, Ankas. Wash out. Salamat, bye, Ankas. Murag humanatas tong pangadji. Wa na may comment. Akong i-post na, hindi ko man sa itong live, i-post na ko, pero mangutanas ako. Shout out Inday from Ormoc City. Shout out by Amelda Aminusa Fernandez. Shout out. Mingaw man, oy. Diyan na may oras. Nina Galo Ravelo. Pa-shout out Inday Kabkab, Galo family from Butuan City. Shout out ninyo diha sa Galo family diha sa Butuan City. From Nina Galo Ravelo. Mary Jane Origin Onongin. Shout out ni mo ba? Shout out. Thank you so much. Wendy Smith. Shout out Wendy. Wendy. Shout out Wendy. Oy, thank you ninyo. Rigo Operatio Bay. Gusto ka mo tanaw sa imong balay diri Fintas. Kita kay nako diri bay oh. Gidaw. Nakita ni mo diha? Nadia ka nang upat ka palapag dira mo na ibalayin. Ina nga regards ko. Assalamualaikum baba. Hadi Sadik ana. Jainti kadama. Sana all wala na COVID. Yes, Ankas vlog. Sana all wala na.
wala naman jud na unta. Pero unsaon man naara man gihapon kay dako magkita ang mga naghawid ana. Dako sila kwarta sila mayayahay. Negosyo pa more. Diri jud ko maglagot aning face shield. Face shield. Speaking of face shield, kung moadto ka sa mga mall, supermarket, and everywhere, pharmacy, fast food, moadto ka before you enter, you must wear face shield. But sad to say, ang mga face shield ay ginagawang sombrero. Usahay mag-strong ko kay malimot lagi ko sa akong face shield no kay kaning magdali-dali tayo sa ating lakad. So makalimutan natin magdala ng face shield. Tapos nakikita ko yung mga tao, yung face shield nila nandito sa ulo. Paano ba? Saan may face shield? Sample. Sample ha. Walay ulan. Sakto ra kayo ang ato ang weather karon. Oh, like this. They are doing like that. Ingko nga, wala may ulan. Anong naman mo'y payong? Usahay diri. Anaon nila. Usahay. Usahay, anaon nila. Oh. Dili nila ibutang. Pero, salamat gihapon kay ang guard na agid. Giana gid sa guard. O, nakaana gid sa guard, no? Kumay na lang nakaana sa guard pero ang mga tao jud na diha. Kung sa may purpose anang inyong face shield, wala man ay pulos. Wala man ay pulos na naman tay mask, dubli-dubli na tong mask. Nya ang face shield dirira nya pagkahuman. Kay na naman kay face shield, pwede na ka mosulod pero naa diri. Oo. Negosyo yan. Ito, negosyo talaga to. Alam mo kung magkano kung ito ka sa mall. Sa una, 120 pesos ni. Oh, atong bago pa gawas ang mga virus. Oh, karon barato na kayo siya, 20. 20 na lang ni. Usahay, napay 30 sa mga mall, supermarkets. Nasay nagbantay din na sa gawa. Nasay naninda diya sa gawas. Kay, ako sila galin. Kay, dili man jud malikayan. Malimot kasi yung official. Pero useless ra kay siya. Kay, ana raman nimo. Ana raman nimo. Oo. Nya ang face mask na adiri sa liog. Na adiri nakabutang. Oh. Dayon. Na adiri sa suwang. Oh, sulod na, okay na. Negosyo pa more. Siguro daghan pa kay stock sila sa face shield. Man dili pa mahuman ng COVID. Kung mahuman na ning virus, nya ra na mahuman kung wala na sila stock ani. Kay billion pa ilang stock. Di daw pwede nga humano na ang COVID kay malugi sila. Malugi sila. They are so selfish. Wala nila na ang ubang tao. Daghan kay napiktuhan. Ay lang yun na ilang negosyo. Lagot bitaw ko. Lagot ko aning face shield. Lagot jud ko. Manggigil jud ko aning face shield. Wala man ay kwenta. Pag human ako ilabay, maglagot jud ko. Lagot nang gigil jud ko aning. Gigil jud ko ani as in. Mo'y tinuod jud maglagot jud ko ani kay hindi dalita di man ta ka dala makagasto tag ahat. As in makagasto tag ahat. Mupalit tag ahat kay di man jud pwede. Ingko nga makiglalis pa ko sa security guard. Ko nga di wala man ay pulos inyong face shield kay naara man diri inyong mga kuan dapat na amoy magsuroy dito sa sulod. Katong sa gaisano kay naglagot jud kay ko naglagot ko as in. Ingko nga dapat na amoy mga magsuroy diya sa sulod inyo hadyong i-make sure nga ang face shield na sa naong dili na sa ulo. Laguta jud ako then sabay walk out. Pildi gyapon ko. Kiwa gyapon ko gipasulod. Di ba? Maglagot jud ko ani. Nagyayo jud ko dako kay ko baba. Ingko nga, oy kuya, nga naman pisil pa man jud nga wala man ay pulos. Tanawa ra gud ng mga inyong mga tao diya sa sulod. Lakaw ato tanawa ra makasulod ko.
Bawa sa imong trabaho or makasulod ko. Kuadwa, tanawo, dapat naasad mo nagsuri-suri ya sa sulod to make sure nga ang ilang face shield na sila mga nawong. Dili sa agtang or kaya sa bukton. Say nasa bukton. Makita na ko nasa bukton or nasa kamot na kolakaw. Ay, ginawa ko, magkatawa na lang ko. Dayon, mo to. Pildi gihapon ko mga bay, as in pildi gihapon. Lagi hapon ko mahimo, bisang saan ako pakiglalis ito sa security guard. Pildi gihapon ko, kay maoy kaning ilahad yung mga protocol. Dayon, usa pa, manggigil pa ko aning usa, kaning sigig fill up. Sig fill up na mga kuha, no, wala ko ilanti, no, yes. No, ngalan, date, time in, check. Sa usa ka adlaw kung nakay upat ka supermarket nga adtuan or nakay upat ka kaning nakay adtuan supermarket, pharmacy, sa pa na yung mga sudlan nimo diha. Fill up ngalan, date, oras imong ay usa na maurasa ron ya, late pa tong rilo. Oh, date, asus. Akong buhaton lagot kay ko. Kung sige matag fill up ani oy. Utangan ra nako inday kab-kab, hulog na dayon. Istulang karaan mo. Padlungon kay kuno. Anasay magdali man. Agoy, usay magdali man gud ta. Oh, kagwapa ni. Kita bitaw away akong bana tungod ana kay di siya pa pasudlo niya giingnan. Badlunga sa ana mga tao nga naa sa ulo. Naglagot bitaw ko anang face shield by as in. Naglagot sid ko ana. Aha. Kita suot face shield. China wala suot face shield. Pinoy panic buying hulot-hulot face shield. China kita ilad-ilad nila. Dapat QR code na lang unta. Ilang gipatupad diha sa inyong lugar. Dili jud face shield jud niya. Wala ra siya pulos kay dari lagi sa ulo ibutang sa ulo sa dari ra ba i-headband ra siya niya sa kamot. Oh, say na diri sa liog, usay sa liog, gihimong unlan diri sa liog. Oh, hindi na yan ni dito sa amin. Ay dito lagi. Di nasuko. Kabantay mo ni Rafi Tolpo na ay one time na naglagot sa siya sa face shield. Iyahang gipatangtang na ang face shield sa Pilipinas. Pero wala man gihapon. Ingko sige, go Rafi Tolpo, gusto ko yan. Natanggalin ang face shield, walang kwenta, nandito lang. Ipatangtang na face shield, wala lagi pulos. Oh. Gikuan man ni kisay nakaawas ninyo atong gipatangtang ni Rafi Tolpo ang face shield. Samok kayo man. Wala may kwenta. Oh, yan dalilan sa baha dito Manila. Kunting ulan, baha agad. Maraming face shield sa kanal, barado. Na. Ayan na nangyari, binabasura na. Napuno na ng basura. Agoy, ginoo ko. Nya, uy, petijong daghana na mong natigom ingon ani mga bay. Kay sige kalimot. As in, daghan na kayo. Murag 30 na siguro kabuok. Na dito sa gawas napundo na. Tinang daghana yung saan man ni nato. Kay unsaan man jud malimot men kalikayan malimot man jud. Oh. Malimot man jud. Ambot wa naman to na push ni Rafi Tolpo katong tanggalo na ang face shield. Okay na magmas. Uy, magsige man tag pang-spray. Alcohol. Inig sud sa supermarket dagag alcohol. Sud ka sa mga pharmacy, puro spray, oh. Sila na yung mga spray, oh. Usahay mo, talikod ko, apila akong likod, chip. Dalang pahumot. Agoy, ako inday, gab-gab, nakawatch ako nun. Oo, nakawatch ko ato lagi, wa man to na-push. Dugyot pa naman yung iba dito, kasi itapon kung saan-saan. Oo nga, kaya nga sinisingil na tayo ng kalikasan dahil sa ating kadugyutan, dahil ang mga basura natin, di natin tinatapon sa tamang tapunan. Oh. Jing, shout out Jing, waka nag-live dira Jing. Sa Pinas naman na face shield, kaya nga, by Toristela, kaya hindi pa pwedeng tapusin dito ang face shield kasi ang dami pa. Asa man mo ko yan? Dami pang stock.
Mountain Dew. Dili pa siya bugnaw. Sprite lang. Royal ang pinakabugnaw na turon niya. Lang. Royal? Ikaw lay abliya? Or Ano ablihan na ako? ba? Ha? Eman na rin. Thank you. Daghan pa kaayog stock ang mga negosyante diri. O, sa fish shield mong dili pwede. Nasad ko stock daraw nang kabuk. 1 2 3 4 5 6. Nasad ko stock. Tabangan na to full out ang mga stocks nila sa fish shield para mahurot na ang fish shield sa Pilipinas. Unya dili na nila kuan. Dili na nila i-appeal sa mga protocol ang fish shield kay wala may pulos naraman sa ulo gipatong. Oh. Diri sa Qatar walay fish shield masra okay ra basta na tama pagsuot. Mao jud no. Himuon na to Christmas tree. Sige daw no, pwede dagay. O pwede dagay mo Christmas tree ang fish shield tungod sa kadaghan na daghan na kay kun saan kapag style. Pwede atong gunting-guntingon. Maghimo na lang taog. Ato na lang i-kuan recycle ang fish shield. Idana lang kuya i-shot ana. Thank you kuya. Recycle na lang nato ang fish shield tungod sa kadaghan. Basta nga mua diri ni dudong kubkub abot na lagi 30 kapin. Ang mga ingon ani. Tinangdagan na kay malimot man jud ta. Ilong di ka shout out na basta malimot ko manggigil na sad ko. Manggigil na jud ko sa security guard. Agoy ginawa ko. Angelica Makapobre Ankiliano kaya lalong naghihirap ang Pinas dahil sa mga tao korap. Oo nga, marami pa nga sa mga negosyo kasi ang laki ng mga taxes natin sa ating mga business permit. Ay yung mga nagnegosyo, hindi pa pwede putulin yan. Yung facial dahil marami pa silang stocks. Marami pang kumukuha hanggat hindi tinatanggal ang face shield. Meron at meron pa rin ang mga negosyante, malakas pa rin yan. Malaki ang kanilang mga tubo dito. Magkano lang ang puhunan nila. Oo. Okay, sige na ha. Sakto na niya itong tabi kay magkuan ako, asikaso na ko, malakaw na ko. Bye-bye. Thank you so much. Thank you for watching. Bye. Amping mo datan na na. Nya, hinaot nga mawala na niya tukuan. Na ako'y na basahan mga bayba. Before ko mag-end, na ako'y nabasahan na. Na usa ka pasyente nangutana sa ka-doktor. Ningon siya sa doktor nga, Dok, ano sa man ni mahuman ning COVID? Ano sa man ni mahuman ang virus? Ningon ako sa ka-pasyente sa ka-doktor. Unya, ningon ang doktor nga, wa ko kabalo. I don't know, I'm just a doctor. I'm not a politician. Nga na siya. So, makes sense. No, di ba? Kamo nang bahala ato. I don't know kung kailan matapos itong COVID na ito. I'm just a doctor. I'm not a politician. Oh, so, unsa may meaning ana kung kamo kita naman tay mga panghuna-huna. So, makasabot na ta. Bye! Mao na to.